Ako'y gusto maklaro gikan kang Pastor Pineda. Kaya matot niya ang iyang Biblia, King James Version, wala daw gipili na relihiyon. So, gikan sa bookstore. Kitsa man yung responsable din King James Version, Pastor, kanong naamay kitawag King James Version. Asa yung ikikan gawa sa bookstore, ka ang bookstore. O naman ang distributor. O, asa yung ikikan ng King James Version. O kinsa yung responsable nga tao, ani, nga nagsulat sa King James Version. Okay, kung na sa kasaysayan na dili na din sa Pilipinas, no? Sa Amerika na gikan, sa Amerika dayon di hubad o kana nga paghubad wala na di manduan o usa ka reliyon. Dili na din gi-imprinta gikan na sa Amerika, dili ka dili. Sumatod nimo ang King James Version gikan sa Amerika, dili dinhi. Asa po'y unsa po'y gibasihan sa Amerika kining King James Version nga Biblia. Asa po'y kitsa po'y gihikanan na nila. Ngano ang Amerika nakabaton og King James Version nga Biblia. Ano panahon ang kasaysayan sa King James Version? Ano po brother? Wala na asitasyon ng asa digikanan o unsay nagmugna na wala na ko. Ang ato lang pagpalit ng Bible tanaw na ako sa mga istorya ang Engine adunay leto 48 ka mga maalamon may naghubad ang tanang nakasulat sa Biblia. Ngayon na ako nabalaan. Hindi ka nag-England. So sige na, sa tinod na pastor, sultihan ta ka, ako marespeto man kiko nimo kay pastor ka, o niya magbuwang ko ka nako. Ang King James Version nga Biblia, mao bitaw nang gipanganlan sa King James. Kay kana nga Biblia, gidenote na dito sa hari sa England nga mao si King James the 8th. Ano man, kay ang England kaniadto misuparit siya sa Roman Catholic. Tungod kay gusto ni King James na magminyo og usap. Unya bawal man sa simbahang Katoliko nga ang imong asawa dungata nimo isa. Bawal man na. Unya si King James kay kan man siya kanang katawa si brother. Si King James kan man siya kanang gamhanan man siya. Ay hari gud siya sa England. Bono na iyang gipalayas ang mga Katoliko sa iyang lugar mo gani nga usa sa santos sa simbahang Katoliko nga nahimong santos diha mao si Saint Thomas More. Saint Thomas More. Yang ni siya ni King James nga dili na lang ka sa England sa dili na lang ka sa Church of England pag Obispo di man siya kay di man gid siya mohawa sa Catholic mo lang gipatay siya gisilutan siya pinaagis kamatayon ni King James. Mo na nahimo siyang santos mo lang gitawag siya si Saint Thomas More. So wala istorya sa King James. Unya wala may Biblia kaniadto ang England kay separate man sila sa Roman Catholic diadtong 16th century ug ako masayot no. Isiparit man sila sa Roman Catholic. Doon ay 120 ka scholar na gisugo niya para tapupon ang mga fragment sa Biblia. Mauna nga ilang i-translate o pag nila translate gingan lang dayon nila King James. Ang original na King James Version 73 books siya. Wala pa giumit ang gitawag og 7 books. Muna kasaysayan pastor sa mga Biblia. So ikaw basi tapos kay ikapahutanan sa Katoliko. Shout out Attorney G1 Pesones. Shout out sa inyo, bro. Attorney G1 Pesones. Isa na ipagsugyot ka na. Isa magod kayo nga magtagulian ka. Oo, ang ato lang. Salamat po kung na makahatag na itong informasyon. May tungod na. Ako wala ko eh. Ako iba-iba man ta. So pinakailan ko na sa inyong paruganan. Wala ko. Pero sa akong side, napahayag ko na dipitis tao na aking kipayag mo to. Dili. So ang atong obligasyon, importante ang pagsangyaw, ang pagwali. So ang atong obligasyon, ang tuo na ito, ang ginuto di ato. So mula na ito niya, bawat ang kayo o kang abitaw, kung nagtanaw na ko. Isa naman ka, no, isa na dito. Ako dito kung hindi ka nang
sa mga tao kay mayawat. Wala na makuha na. Sa mga Panginoon, makababa sa Shoutout kay Kuya Ruel Panugaw. Salamat tayo, Brother Mo. Salamat. Pagpaklaro pa sa amo Oh. Pangutana. Ako dapat pag-salamat katoliko nga doon. Katoliko ko dahil. Sumataga sa hayat. Bumita ako dili ko kuhan. Muna nga usahay mo rin makaingon mo nagsaway. Wala ako lang nahiskutan na kaniya ko diha pa ko. No? Ako magong nakita na sa una mga panahon sa tuig 1982-83 so niya na panahon mao ang paglambo sa mga MPE na dagang mga pare naghimong nagkomunista. So dito ko na-discourage, kabudnaw ko. Ug mao tinungdan nga nagdali ko pagawa nga nung gusto ko. Kaya ang kawapan magdali na sa una mga madre, pare, kanang tuig ka. So mao tinungdan nga nanikamot ko nga usap pa diyan ngayon takini sila pare ug magpadre, simbahan lang. So dito na sa ilan ako nga ang ginadala sa pare sa tuong kamot 45 unya sa wala Biblia. So mo itong itabua, dili kayo sa kay kung buwan lang, wala lang ko nakita nga mga makabagnaw sa tao. Dili na sino may tabo, pero kay nakita na ko ay, dili na mayo, hindi sa simbahan, mugunit na pistola, dili na siya mayo. So wow na hinungdan, nga po hawa, kanala na kahit ka. Since nga sharing na siya pastor, imong ingon daghan nga mga pare na giti dili kamay ra. Usa sa akong naibawan nga pare nga nagiti si Father Navarro. Sa si Father Palwig. Palwig muna. So sila na wala na kaput pulo sila kabuo. So inom kami na bisan pag-unsa na sila ka ito na itong kautan na sila ang simbahan walay labot niya na pareha ka na itong Kristo nga dagan ng Judas na si Judas pero wala na nagsasabot ni Judas na tanang apostoles. Sa Biblia pastor nagsulti man sa 1 Juan kapitulo 2 versikulo 18-19 na nibulat kini mga tawhana ka nato nagpasabot nga dili siya kauban nato. So sa ba imong explanation niya na nibulat bang ka sa Katoliko nga nagpasabot nga dili nakakauban nato, dili nakakauban sa Katoliko. So sa man imong explanation to sa Salamat nga Brother Mo. Nato simulasyon na dili man po ko makadawat nga mayon na nakasulat sa Biblia na buhawa ka sa Katoliko. No, dili niya sa Katoliko kay wala tayong mabasa sa Biblia na ang namahawa gikan sa Katoliko. Wala yung ko'y nabasa na ang namahawa gikan sa Katoliko kay ang 1 Juan 19 diskutan ni Juan na hindi sila namahawa kadili ako pero wala mag-diskut niya nga gikan sa Katoliko. Naalam ko'y mabasa na dili Katoliko ang gihawaan. Oh, asa mabasa sa Biblia na buhat 20-28 hangtod 30 gikan sa iglesia sa Dios mamahawa ug magsultig butang baliktad o daghang tinunan magsunod kanila. Maura na mabasa sa Biblia pero walay mabasa nga Katoliko man ko nahawa ko. Wala ko'y mabasa sa Biblia na gikan ko sa Katoliko nahawa ko. Walay mabasa. Wala ako nagsa. Okay, Pastor, sumala lang ko sa ako na dunggan kanina nga ikaw, naanak ako, Katoliko ko, 1970 pa. So kay Katoliko man ka 1970 pa, ngayon, nihawa man ka sa Katoliko. Labot pasabot nga, nihawa ka, gikan sa Katoliko kay yato kag lain nga kuan ba nagipasabot sa Biblia nga gikan sila nato nang hawa daingon sa Roma kapitulo 15 bersikulo 17-18 musupa kini mga tawhana sa mga pagtulunan nga ato nang gidawat. Ang simbahan Katoliko sa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 23 ngadto 27 nanay na dawat nga pagtulunan nga Eucharistia. Usa sa gisupak po sa Church of God. So ang Eucharistia nga nadawat sa simbahan gikan kang Apostol Pablo, gikan kang Kristo. So sumala pa ni Apostol Pablo nga kay nadawat nato ang pagtulunan nga akong gihatag kaninyo sa kabii si Kristo may kuha o paano pikas-pikas o di kuha o pa. So kini nga pagtulunan gikan sa mga apostolos nga gidawat sa
simbahang Katoliko. Nagsupak po sa sukat. Ako pangutana, nanong ni hawa man ka o apil man ka sa nisupak ni anang patulan para dapat Apostol Pablo magikat at Kristo. Okay, salamat bro. Ngayon ang hawa ko sa akong nasinatian na matag Domingo musimba ang pare o sa Kristan mauray makainom o grapes or pino na Kagustan. ang membro na nilibo wala kainom. Kung imong tanawan ang Matthew 26 hangtod 28, ngayon si Kristo, dawatan ninyo kini nga tinapay na simulos kong lawas, kamaan ninyo. Ngayon siya, dawatan ninyo kining kopa nga nagsimulos kong dugo, dahil kini makapasaylo sa inyong sala, ay naunsa sa inyo nga sahig na ang pare na magsakristan ang nag-inom-inom. Mao na diya, ang pinakalawan na naman, lugi ang membro, ganun lugi. Ano na Biblia, ang naman mo kung ina, may pinakadali, lugi ang membro, kaya aman makainom, harang lugi na. Okay. Nindot kayo, Pastor Roy, ang imuhang pangutana. Kaya, doon ay tulog ka rason ang simbahan yan. Doon ay kitawag, unang rason ang hygienic reason, ikaduha, academic reason, ikatulo ang biblical reason. Una na ito ang hygienic reason. Sa atong panahon karon, kung magpista na sa LPGP, kada simbahan diya sa Atbang, tag 5,000 ka taong manimba diha. Oo, tag 5,000 ka tao. O niya, kung imo ng paimnon og mumpo, kay kanang mumpo mo na, kanang gihimo nga gikonsagrahan sa pari, nga gihimo nga pino, mumpo na siya. Pastor, ang isa para sa sakit. Kung ba na si kumel ang bahay, tag-isa-isa na isa ang kopa. Magsito, burak to galim-tulim na siya ay hindi ako na ira, ang pikas na yana. Para sakit ang tanang tao. Para gitawag ko hygienic reason. Ikaduha, kining gitawag ko economic reason. Ang mumpo, tag 400 kape na siya. Kanya na, mga Katolik ko ba ya? Sa kalitro? Sa kalitro na? Isa ka botilya lang, isa ka litro na siya. 400 kape na kanang ginagamit sa simbahan. O makadungog tong ubang mga Katolik ko gawin simba-simba nga sige nagtagay. Nahaday tagay simbahan. Tamang po, bisan pag-gram-gram, mahurot. Ya, musimba dito kay inom ang toyo o niya muhalat ang tag 5. Logi simbahan. Dito sa biblical reason. Dito sa biblical. Pag-ingon ni Kristo nga ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Pag-ingon og buhi nga tinapay na ay unod o wala, anay dugo o wala. Tinapay na di kasibituloy. Dito sa Biblia, dayon man si Kristo sa Juan Kapitulo 6, versikulo 52 nga, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Pag-ingon ni Kristo nga ako ang buhing tinapay, kadang buhi, nanay dugo, wala. Kung tao, natin ay dugo. Kaya naugod. Na, kanang manaog nga wala dugo. Pagka kayo multo sila. So, wala sa okay, brother, kami, kanang ingon mo nga kami wala mag-celebrate yan ng Pasko, Passover. Sa tanang reliyon kami lang ang nagtuman na. Oh. Sa matag, sa ulog na mo ni Ana, kay balaang panihapon man na. Kung pila ka membro, matag lugar, ginapalit na muna ang grapes sa maramong kapit. Oh. Kaya ang tinapay na mong gamitin, kami magluto na wala na ipatubo. Oh. Kung pila ka ba, membro, apat tanan, kung membro mga 200 po silang makainom sa nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Kaya naman, tinood kami gamay ha. Pero kaya naman paliton kadili basta-basta ang Diyos sa Israel. Naghatag na anak ng mga programa. Kaya ang iyang na programa, ang mukha ng inom, may kinabuhi na way katapusan. So, ingon na, ako lang ipresenter kay Morkadugo, maganda nga, ahawa ni sila. Kami number 1. Ang amag, ay, mula si Brother Quanto, insay ka na. Brother, okay, kami, nag-celebrate mo yung pista sa unang pista na mo
pista sa Pasko. Ikaduha, pista sa tinapay na walang patubo. Ikatlo, no? Pista sa Pentecost. Ug ang ikaapat, pista sa kaning trumpet. Ug ang ikalima, pista namo sa kinagitawag na mag-atunmin, no? So ang atunmin, wala na ikaw-kaon, no? So, ang ikaw no, pista namo sa tabernakulo. O ang ikapito, last great day na mong pista, kana mag-istati nga mong pista, magsugod sa April. April nga katapos na diyan sa bulan sa Oktubre, no? Kanang Leviticus 23, na diya, full na diya nga mong kinabuhat ang pagsaulog niya ng mga kapistahan. Kanang dito sa 23, gingon ni Brother kanang unang adlaw, dili na sinimana. Tama ba ito yung gingon na yearly Sabbath na. Dili na sinimana, no? Yearly Sabbath na. So, ang yearly Sabbath, wala na namo gipalpak na pitong adlaw, wala ni kaw-kaw pinapay. Ang pistas puwasa, 24 oras, wala ni kaw-kaw, wala inom-inom og tubig para sa tanan na kasayuran. Wala lain nag-celebrate na ang Jerusalem, chuchugad lang. Okay. So, nag-celebrate sila ni Pastor. Ang gingon sa Biblia, sa matag kaon ninyo sa akong unod o sa matag inom ninyo sa akong dugo, igawali ninyo ako. Oo. Yun na. Ang pag-celebrate ba ninyo, ang amo mga Katoliko, adlaw-adlaw na siya. So, adlaw-adlaw na mo siya giwali. Ang inyo ha, Pastor, adlaw-adlaw ba o tinuig lang? 2 Timoteo 4:2-3, may panahon ug wala kasanyawi. Ikaw, ang gingon man ni Kristo, nga sa matag kaon ninyo nining akong unod, o sa matag inom ninyo nining akong dugo, ginasangyaw ako ninyo. So, ang inyo bang pagsaulog niya ng Eucharistia, adlaw-adlaw o tiyoy lang? Tinuigan. Ang nakasulat sa Biblia, unang bulan sa ulit, pagsaulog na. Unang bulan sa tuig. Scenario nga to. Oo. Kasi sunod mo na, ang unang bulan sa tuig na mo, biblical, daw ang bulan sa Nisan or Abit. No? Pero wala mo magsunod unang bulan January, dili. No? Nagsunod may biblical or Jewish calendar ang among ginasunod sa matag sa ulog na mo yan ng mga pista. Alam mo, sa ating pista pasaylo sa ulog po to. Ano pasaylo sa mo ng Pasko? Mo na pasaylo na. Okay. Ano sa ulogan ninyo ng Biblia, Leviticus 23, versikulo 5, sa ulogan ninyo ni sa duro hapon, sa pizza uno, sa biblical calendar, Leviticus 23. Sa ulog sila ni Pastor Pineda. Sumala sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 41, ingon dire, matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus miadto sa Jerusalem aron pagtugbong o pag-apil sa kasaulugan sa pasaylo. Ako pangutana kay ang mga ginikanan ni Jesus, apil si Jesus, miadto man yun sila Jerusalem aron mosaulog sa kasaulugan sa pasaylo. Ako pangutana, ano sa aka nakaadto Jerusalem aron mo apil aning kasaulugan nila sa pasaylo sa sala? Panahon na yun ang Jesus. No? Karot. Ang imong gisulti, sa gisulti ni Ginos, panahon na niya. No? Yan ang panahon na nung luma na to, wala pa ta nga anak. No? Ang pangutanin nyo daan, murag, isakto ba to ka? Kaya kano sa ako mo kumuha to? Ang gisulti ni mo, sa panahon ni Kristo, miyadto siya sa Jerusalem kay miyadto panahon na wala pa'y mga hintil na gikaluyan ni Kristo. Ya? Sa buhat, 14, 16, 17, gipasagdan sa Diyos ang tanang mga nasod, apan karon iyan ang hikon, giatima na. So gitagaan ang kaluwasan nga gikan sa Hudiyo. Juan 4, versikulo 22. Wala magikan ang kaluwasan sa usa ka relihiyon dili. Ang kaluwasan, Juan 4, 22,
gikan sa mga Hudyo. Kaya ang mga Hudyo mao'y gipialan sa pulong sa Dios. Roma 3:1-2. Ug ang tanan kasuguan ug ang pagtuman sa balaod, ilan lang sa mga Hudyo. Roma 9:4. Ang tanan ilan lang sa mga Hudyo. Salamat, Pastor. Ningon mahuka kanina nga nagsaulog po ni ining kasaulugan sa pasaylo sala. Unya nagtuman man pud mo sa Biblia kay mao may nakasulat. Matod pa nimo ni hawa ka sa Katoliko kay wa ka makabasa sa Biblia nga ang Katoliko ang gipakamatyan ni Kristo sa ang Katolikong simbahan ang iyang gipakamatyan. So pasabot nimo kay nakabasa man ka nga ang Iglesia sa Dios mo gipakamatyan. So nagtuman yung ka sa gisulat sa Biblia. Ako pangutana, kaya nagtuman na po ka sa pagsaulog sa pasaylo sa sala, unya si Kristo o si Santa Maria o si San Jose, sa ilang pagtuman ni ini, nito po lang din sila sa Jerusalem. Ako pangutana, kay kauban man mo nga nagtuman na po ka, nagtuman po sila. Ako pangutana, ano sa po na nakaantog Jerusalem? Anong pagtuman ni ini? Kung maingong ka, wa ka nakaantog, wa ka nagtuman. Kaya pagtuman ni ini, dito man sa Jerusalem moon. So kano sa po ka nakaantog Jerusalem para makatuman ni ining pista o Pasko sa pasaylog sala. Sa gikaingon ko na anang panahon na Ginoong Hesus, wala pa iglesia sa Dios. Wala pa. Ay, No? Iglesia sa Diyos. Kung mo basahon ng Biblia, nagsugod ang iglesia sa Dios buhat maybe Diyos hangtod sa 15 nagkasaysayan ni Saulo. Siya ang nag-umpisa, siya ang nagdas may balita sa tanang kahintilan. So wala pa naabot si Pablo sa mga nasod. Tigo lang nakaabot siya sa Espanya. Dito na siya, gikan sa Jerusalem. So wala pa kay sa Apostol Pablo, dili man na Katoliko. Naunang Korinto 1:2, si Pablo gihimong apostol ni Kristo ug Diyos samahan alang sa iglesia sa Dios. Muna nga, buti pasabot, namatay na si Ginoong Hesus. Panahon ni Pablo, wala na si Kristo, patay na. So, wala na, nakaabot na sa mga nakalaing siya. Yan ang panahon ni Pablo, wala kaabot sa Pilipinas. Taman ra siya dito sa Espanya o sa Roma. Okay, dili nagpunta kay Pablo, no? Yung mga si Pablo dili Katoliko. Sa Roma Kapitulo 15, versikulo 16, ingon Apostol Pablo, "Gihimo akong sulugo ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili Hudyo, nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita." Kung di pa Hudyo, kung dili pa Katoliko si Pablo, asa siya nahimong pare? Kanang imong gibasa kanang pag-ingon, okay, pag-ingon nimo, pag imong gibasa, dili siya pare. Amino ang puto, dili. Ingon dito nga, ingon na siya pare, ingon, susama. Ingon ka pare. O ingon, baka ng pulong ingon, dili ingon na siya, ako pare, o dili. Si Pablo susama sa ingon, sa pare. Susama, dili siya pare. Pastor, burag natay kamay bikil ni ining bersikulo ha. Pag-ingon ba ni Pangulong Marcos nga ako nag-alagad sa katawhan, ingon nga presidente sa Pilipinas, bot pasabot, dili na siya presidente sa Pilipinas? Ang gisiyog ni Pablo, ingon, kung pareha. Dirita ka. Pareha ka di. Dirita ka presidente. Okay, ang ako na lang man ikaw mamayat. Basahin na lang ko nga si Pablo apostol sa Katoliko. Para niya. Kaya, para mahusay ta. Para niya ako, kung magkabasa ka mayo, pero si Pablo, ay mabasa nga si Pablo, nahimang apostol sa Katoliko. Kada yung basa, ingon na pare. Kada Paulo, ingon na pare. Sulasama, pero dili yun siya pare. So magali nga atong ibutang ang example kang Presidente Marcos. Pag-ingon pa ni Presidente Marcos nga ako nag-alagad sa katawhang Pilipino sa Pilipinas, ingon nga Presidente sa Pilipinas. Pag-ingon pa nga ingon nga Presidente sa Pilipinas, dili na Presidente si Pangulong Marcos sa Pilipinas. Okay, isang kinali Presidente Marcos no. Kay kana magkonfirme na sa ingon na idea ba? Nagduda mo pang dili siya presidente. So gilitok ni Marcos, ingon nga presidente. Si Pablo dili siya pare. Ingon nga pare. Dili siya pare. Roll, puta na.
Ako po yung utana, Brad. Ang imong iglesia sa Dios. Kung sa mga iglesia sa Lilasa, nagikan sa Jerusalem, or di nagagikan sa Corinto, sa nagikan sa Corinto, asa mo po napasa na iglesia sa Dios ng mga hindi nagikan sa Jerusalem, asa mabasa. Okay mo tara ng Biblia. Awaton mo ang iglesia sa Diyos sa Jerusalem. Awaton lang. Sa Judea. So, ang among gini mo, kanipulong awaton, ang bit o ma-enter. So, nakinto mo diya sa iglesia sa Diyos, nagikan sa Israel. Kanang Judea, usa ka na kalungsod na pagkakaroon, usa ka na nakasyudad sa Israel. So, na dito ang foundation ng Jerusalem. So, gananong gitawag sa Jerusalem. Buhat 8-1, unang pagluto sa iglesia dito yun sa Jerusalem. Nag-istot man ka nga ang iglesia sa Dios na dito sa Judea. Karon pagkakikan dito no. Karon ang pangutana na mo simbahan dito sa Judea sa Jerusalem na o wala. Okay, sa tinawag lang, magtinugahan na lang sa tinawag. Sa dili pa mo abot, sa dili pa tumutong ha, sa dili pa ninyo malutot ang lungsod sa Israel na anak ko. Nga naman, tungod kay ang manood niyo pag makapati sila suwali nga na Kristo, dakpon, pusasan. Oh, wala ni, ang ato karon wala mi dito, wala mi simbahan dito. Klaro lang. Kaya naman, kontra sa mga Judaism, ang tao na nagdala sa ngalan Kristo, mao ginang tinuod. Karon kung mabasa na ko sa Biblia litra por litra na tunay iglesia sa Dios nga naa dito sa Jerusalem. Uyon ka nga sa sipyat na. Nagani ang imong Ang ina magpapagutan na simbahan. Siman gani. Magani ako nagpresentar na iglesia sa Diyos sa Jerusalem. Ang iyong pagutan na simbahan, dito ganat ka. Nawa simbahan dito. Kaya doon lutoson sa mga Judaism. Salamat. Pero na akong pangutana mao ni. Kung mabasa na ko sa Biblia litra por litra na tunay simbahan. Isang karon ay simbahan. Ang iglesia sa Dios nga sa Jerusalem. Uyon ka nga nasipyat ka. At gusto ko lang ipaklaro kung manabasa asang teksto tayo. Okay, asa ang teksto. Okay. Basa. Asa ang teksto. Basa. Di. Sobra. Asa ang teksto. Nasa buhat. Okay, buhat. Wala na tayo limpungay. Basa Brad po. Okay. Buhat. Buhat ng Tibet-Yotso. Okay, tanong na buhat ng Tibet-Yotso. Okay. Buhat tayo. Okay, buhat The Church of God. Okay, tanong tayo. Ano na tayo simbahan. Iglesia gani. Okay, tayo. Sa simbahan mo na. Tanong ta. Biblia, bigay mo na Biblia. Piti lagi. Okay. Tanong natin lang ng kamanlimbong. Mana dialog na mo dari sa Jinsan bro. Ang makakalimutan by sariling version. Ay ngapon niya bro. So wala may sariling version. Okay, tanawan na to. Buhat ba yung Tibet-Yotso ingon niya na ako ng simbahan. Okay, tanawan din. Matnunin ninyo, okay? Matnunin ninyo ang inyong kagalingon ug ang tanang panon nga kanilang Espiritu Santo naghimo kaninyong magtatanaw aron pasipsipon ninyo ang iglesia sa Diyos nagipalit niya. Ikaw na katawa na ay manabala. Para sa Biblia ang iglesia simbahan. Kanang isa sa simbahan na at Nangita siya. so English at Ingon man gud ni Pastor Purita nga asa ka sa Biblia ang iglesia simbahan. So asa ka basa? Ako basahin Pastor Leo ko. Ikaw basa? Yan na. Dili sa akin eh. Ayan na kay edit mo na kay cellphone mo na. Dili. Ayan na.
Ina kita mga cellphone man ay mong gidit ha Biblia gid no. Dili ka sa Biblia ha. Kaya wa pago ka nagdalag Biblia oy. Dara pastor ikaw basa. Dili ikaw basa dili. Ibuta sa imong cellphone kay di man na Biblia cellphone man ay ibuta sa dili. Dili ibuta sa dili. Ikaw basa ibuta sa dili ibuta sa di man na Biblia cellphone man na oy. Dili ka sa Biblia. Uno Timothy 3:15. Ono Timoteo. Basa. Sige daw. Ini mo asa babasa na sa simbahan. Ada na basa. Basa. Okay. Basa sa Sabi tayo ko na mabasa. Oo, mabasa ni sa inyong Biblia. Kaya naman, ang reliyong katoliko, nag-ibuhat ang Biblia, na ang iglesia sa Diyos, hihimong simbahan. Basa. Okay. Basa. Dili na akong Biblia. Wala, dili na ay mabasa. Na ay mabasa. Pero, hindi mo tao. Ang mga Kanang imo bro, di na inumog tao. Asa King James? Basado ko, ha? Biblia. Dili na Biblia, cellphone lagi na oy. Dili na Biblia, oy cellphone. Dili na Biblia. Tanawa, ha? Basahan mo ta cellphone. Bakit? Kaning Biblia na to, cellphone to, pero King James di ko i-download. Kani ko cellphone kompleto ni siya i-download. Kompleto ni, dili ni siya piti. Kaya kini, dili ni binukla sa among reliyon. Binukla ni sa kadaghanan nga Biblia, dili binukla ni sa usa ka reliyon. Okay, tanawa niyo. Uno Timoteo 3:15, ingon dili kung ako malangan og dugay inyong nasaylan kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios na mao ang iglesia sa Dios nga buhi haligi patukuran sa kamotoran wala man ni simbahan. Catholic Bible gihimuang simbahan kay gipaigo o gipatulog nga imong relihiyon na himo ng simbahan. Ang simbahan walay tao mangutana asa mo to simbahan. Mangutana ba Asa mo Biblia King James? May parihata. Parehas pa rin mo. Dili na to basahon sa Biblia King James. Palihog ko. Asa be basa ta King James. Pareha may Biblia King James version. Parehas Ay, kayo. Chicago, si Pastor ano ba? Wala di mo tanawa. Ginitsura di mo basa Paras ka kayo. kanina. 3:15. Ato basahon ha. Ato sabton ha. Garo, parehas kayo. 15. Pareha tayo Biblia King James. Ato tanawa din ha. Ingon dire. But if I tell long that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God. What sabi ni Saya sa church? Iglesia. Oh, garo. What sabi ni Saya sa church? Iglesia. Dili ay. Dili ay. O sa iglesia? Usa din na. Nanong kanang pan? Kanang atong igsuon ng mga iglesia. Dili man lagi kuan, dili man lagi English ba ya ha? Kuan man lagi na, Church of God man lagi. Asa. Kailan na Church of Christ. Church of Christ. Asa ba ni Saya sa church? Iglesia. Asa nga dictionary niyo makita nga ang binisaya sa church iglesia. Okay. Ibasa ko palihog sa inyong Bible. Di ato ta dictionary. Nagingon din sa inyong Bible. Naunang Korinto 15:9. Dili gani ako takos tawag apostol. Kay gilutos ko ang simbahan. At pamunta na naday simbahan magdagadagan. Naday simbahan nga gigapos sa lalaking babae. Pangutanan ako, naabay babae o lalaki ang simbahan. O naabay simbahan na ginutos na babae o lalaki, usang klase na iglesia na, pag ingon babae o lalaki, iglesia na, dili na simbahan na building. Dirita sa English pastor sa Bisaya dictionary Bisaya English translation pastor. Palihog kog basa. Palihog kog basa pastor. Yun dire ang English sa church, ang binisaya sa church kasagarang hubadon og simbahan. Iglesia. Sakto ra ang dictionary. Nga ang iyon sa dictionary nga ang English na church kasagarang hubaron sa binisaya og simbahan. Okay. Kanang kasagaran, dili tanan. Sabta. Dili tanan. Okay. So, dili, ari sa inyong Bible, Oo, sige. pagkatukulong ko ang simbahan, kini simbahan na
pag-alutuson. Bakit simbahan na dinutos na simbahan babae gratis? Tubag. Oh, tubag agad. Ang simbahan, duha na, meaning simbahan, tao, o building. Oo, na siya. Tao, building na. So, ang sa itong ginawin sa tukod niya, pagtukulog ko atlas, mora siya, tao na. Ito may gitawag sa Hebreo, no, 5, na pagkatawag og simbahan. Doon ay mga kalamiton sa simbahan, alang sa pagsimpa sa Diyos. O, mama na diya, o. Okay kayo. Okay, no, lagi. Okay, pero mao na to. Na ang iyong reliyon na Church of God in Jerusalem, wag mo simbahan dito sa Jerusalem. Nakuha na ka, nag-imagine na, di ba? Sa una. Sa una na simbahan sa Jerusalem. Ay, pamukot. Kay, o sa una, rin na mabasa sa Biblia. Dili, wala na gikan. Wala. Sige, asa man mabasa sa Biblia nga ang mga hintil na sakop sa Church of God na sa Jerusalem. Asa mabasa sa Biblia? Okay. Nakasulat sa Biblia. Pag yung Church of God, hindi na hintil. Mga audio na! Mga audio na! Ano? Kilabot eh. Okay, labot di ba? Mga gano'n na kami may ambit sa iglesia sa Diyos ko amin labot. So karon naka-ambit kami, di ba? Kung sa inyo ni Apostol Pablo, Episo 2:12, nakaniyat ko kami na tawas sa ilang beses. Wala mo labot. Pero tayo, di ba siguro Kristo, pinagis ko ni Kristo, napin namin sa iglesia, nagkipalit sa dugo ni Kristo. Asalamat na iglesia sa Episo na siya. Asa naman to karon pastor ang iglesia sa Jerusalem? Pastor, asa na to ang iglesia sa Jerusalem ron? Sa unang lihok, ikat Jerusalem. So pag-abot sa nagkalain-laing nasod, so ang amo nga sampol, ang amo nga kapulo, so ipadala na muna sa Israel. Kinsa man mo dawat dito? Naami dito, naami mga kauman dito. Wala dito. Wala gyud dito. Kinsa ba maingan lang di mo imong mga kauban dito, kinsa ba kauban nimo dito? Kinsa ba pastor niya? Okay. Niya pa lang tayo si Sir Hapinan, makatugan to. Ako yun, dito. Diligid, makatugan dito kay sa una, atong debate sa Bumbulatyo. Oh, sa ato sa una. Oo, sa una. Ang tanan na license is paron ni pasurrender ni kaning kuan ni Kabahog. So nakita dito isa lang ang among license. Uy, no? Oh. Nakita dito isa lang karon. Pagtanaw dito kay isa raman. So ipakita na mo dito ang tanan namong dokumento. Ingon sa Hapinan adili na tinuod. So kitagaan ko siya address. Wala butig bulan. Gikan sa Israel na abtan sa Hapinan og daghang mga pamphlets gikan sa Israel. So dito siya nakaingon nga, ay tinuod, dili ni kumedya, ikaw wala mo ka. Oh, pwede ka rin, pwede ka kasulat dito sa Israel. Pwede tagaan di kag-address. So, magid mo dito sa Jerusalem. Kaya kay katulon ako nagpalik og Jerusalem, wa pa Church of God sa mga hintil dito. O yang timbahan dito tulo ra ka buok. Judaism, kanang gitawag sinagog, unya sa mga Kristyanismo, kanang Katoliko, unya o Muslim, wa gyud Church of God dito nga hintil. Wala lagi, wala no. Wala lagi, wala lagi. Unya karon mo ka nga na. Nya mo ka karon nga wala nya mo na pukat na. Unsa magitinood? Pero simbahan wala. Tao daw na. Oo, daan. Tao daw. Pero sa to? Pilipino or dili ada sa to? Siya ka ng mistisyo. Dili pure Amerikano. Mistisyo siya. Mistisyo na. Sa unang panahon, pure Hudiyo. Pero tarong mistisyo na sila dito. Kung ihatag ni mga abis tama ko yung mga amigo dito ng mga sundalo ng mga sakop sa IDF, mga Pilipino na sundalo dito, hindi mo na ko tawagan kung saan ang atis yung mong ihatag ron. Hindi na ko tawagan niya, kung naa pa na yung isulti tinood pa o dili, kung dili na tinood, mahimo kang makakuna na. Sige na, pasagdan na, pastor. Okay, sige.